Salamat atong minsay sa awit. Nagisgot may tungod sa kinabuhi nga dili na masabtan. Kini lang tuig no. Wala man ingon nga hibulong. Pero sa unang mga panahon kung naagani maghikog, mga dagkong tao, mga minyo na sila na mga anak niya. Unahunan nila nga, ang uban siguro na utang, dili sila kabayad. Di nila sultihan nilang asawa. O di ba na yung problema nga dili sila gusto masayod lang asawa, hikog. Pero sa karon nga generations, pagsulod nining 2000 onwards, ubay-ubay na sa mga tao karon nga maghikog nga batanon. Ang pinakabata on the record, Sai City. Unsa pa may animo niya nga bata nga maghikog man na. Ingon ani gyud ang hulagway. Ang tawo nga walay kasinatian sa iyang reliyoso nga pagtubo, mukitil na siyang kinabuhi. Di siya mahinumdum sa Dios. Kay kung tao na siya nga na reliyoso nga affiliation sa iyang Dios, dili na maghikog. Kaya ang tanan nga mga problema mingon si Ginoong Hesus na ay solusyon. Kung masirado man gani ang pultahan, pag-abrihan na ako ang bintana aron makagawas ang mga panalangin. Mingon pa si Ginoong Hesus, mahimo na ako ang tanan, pinagi kanimo nga mo'y nagpaligon ka nako. Unsa pa gyud? Pangayo aron ikaw tagaan. Ang tao lang kinahanglan dili ang ayan madiskuryo. Karon bahing nini sa atong pagatunan karon. Kagahapon nagtuon kita may tungod sa adlaw yung papahulay. Kinsa gani ang tag-iya sa adlaw yung papahulay? Diyos. Dili tao ha. Ang uban magunahuna nga, para ram na sa mga Hudiyo, dili tao tag-iya sa adlaw yung papahulay. Diyos ang tag-iya sa adlaw yung papahulay. Iyang giimbitar lang ang tao nga mosulod. Makig-uban kaniya. Kinsay gusto makig-uban sa Diyos? Praise the Lord. Ha? Praise the Lord. So karon atong tanawon nganong daghan ang nagpahulay sa nahaunang adlaw. Kalabanan sa mga pagtulunan bisan mo yung nga katiguman sa mga Hindu, Buddhist, Krishna. Kalabanan sa mga sikta ilalom sa Kristyanismo. Kalabanan Domingo. Juan 8 bersikulo 31, og kamo mahibalo sa kamaturan, ug ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. Kining maong kamaturan mo'y maggiya kanato magtultul kung unsa man ang insakto. Gani atong tan-awon. Juan 14:6, si Jesus mitubag kaniya. Ako, si Jesus, mao ang dalan ug ang kamatuoran. So si Jesus ang kamaturan. Kung siya ang kamaturan, atong sundon ang iyahang mga gawi. Kay siya man ang kamaturan. Niya pagyud. Juan 17:17, balaana sila pinaagi sa kamaturan. Ang imong pulong, ang kamaturan. Balang kasulatan. So, ang pulong sa Diyos, kamaturan usab. Si Jesus kamaturan, iyang pulong kamaturan. Sundo na to kung sa isulti po sa pulong. Kay mo na ang kamaturan. Ikatulo. Ang kasuguan sa Diyos, ang kamaturan. Sumala sa Salmo 119:142. Ang imong pagkamatarong mawang pagkamatarong nga walay katapusan. O ang imong kasuguan mao ang kamaturan. So naitulo ka kamaturan. Kinahanglan kining tulo ka kamaturan si Jesus, ang pulong ug ang kasuguan mag-ugyon. Dili sila kinahanglan magkasinumpaki. Kung si Jesus ang sulti, kinahanglan suportahan sa pulong. Kung ang pulong gisulti ni, suportahan usab sa sugo. Ang sugo, musuporta usab kung unsang gisulti ni Ginoong Hesus. So kini ato ning konsultahon ni mga kamaturan na ni. Ngano man, balik ko nato jutay aron atong klarohon kining adlaw ipapahulay nga gitudlo sa kamaturan. Si Jesus ingon nga kamaturan atong nabasa kagahapon nga iyang nabatasan. Siya miabot sa Nazareth, hindi siya dito nagtubo og iyang nabatasan. Sa ato ba, mao na gina iyang gawi gyud. Mao na gina iyang gawi. Karon kung mutipas sa karon sa ato nga henerasyon,
dili ta mo sunod ni Ginoong Hesus, buti pa sabot nasimang ta sa kamaturan, wa ta makasubay sa kamaturan. Kay si Jesus man ka ang kamaturan. So iyang nabatasan nga mosulod sa sinagoga o gamay nga simbahan o simbahan sa adlaw nga igpapawlay. Unsa nga ning adlaw nga igpapawlay nga giingon sa Biblia? Adlaw ikapito. Nag-ingon pa gyud si Ginoong Hesus, nagtudlo siya pag-ampo kamo ug unta ang inyong pangalagyo sa lainang Cebuano nga version, pagpangagyo, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Nakita na dadaan ni Ginoong Hesus nga moabot ang adlaw nga sulungon ang Jerusalem. Inigsulong sa Jerusalem ang tanan nga mga tao, kung dili mo kuyog, patyon man. So nagsulti siya daan nga kung moabot man gani ka na, maganda mo, kay kung panahon na gani nga musulong sila, ayaw ninyo og panamas-kamasi ang adlaw ipapahulay. Iyahan na sa Dios. Ako nang gisunod. So dili kamo mga lagyon niya ng maong adlaw, kundi pabilin kamo kung asa kamo niya ng adlaw. Kay sagrado ka na. Ha? Mao na ang buti pasabot ni Ginoong Hesus. Bisan pa man nga na tuman ka na diadtong AD 70 gisulong ang Jerusalem, gisunog apan ang uban nga mga katawhan nga nagsunod kang Ginoong Hesus, so wala pa miabot ang adlaw ipapulay, nangalagyo na sila. Nanghawa na sila. Ang nabilin katong mga supakiro. Okay. Ang pulong ingon nga kamaturan unsa pod ang gisulod sa pulong. Ang pulong mao ni ang paghimo sa Ginoo sa kalibutan, kaya ang paghimo niya sa kalibutan pinaagi sa iyang pulong. Musulti naman siya, gumawa ang kahayag. Gumawa ang tubig sa ibabaw, gumawa ang tubig sa ubos. Ginasulti ra kaysa iyang pulong paghimo niya sa kalibutan. Mugawas ang mga tanom, mugawas ang mga mananap niya sa katubigan, ang mga langgam, ang gawas, unang gawas, pinaagi sa pulong. Karon ang pulong sa paghimo niya, gihimo niya ang adlaw ipapulay, og iyang ginganlan kini og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat niyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga nahimo og gipanalanginan sa Dios ang adlaw ikapito, nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo. So ang pulong naghisgot usab sa paghimo sa kalibutan nga mao na ang sagrado nga adlaw papalay. Aniya? Ang Exodo 20 bersikulo 10 ang ingon apan ang adlaw ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiyuba nga imong Dios. Sa ato pa ang adlaw ipapahulay ang tag-iya ang Dios. Alang kang hiyuba nga imong Dios. Igo lang ta nga mosunod. Dili ang tao magbuot sa iyang adlaw ipapahulay. Parehan ini kung narabaho ta. Sa mga dagkong kumpanya, papilion man ka sa day off. Unsa may day off nimo? Gusto na ko Biyernes. Ang uban Sabado, ang uban Domingo, ang uban Lunes, ang uban Martes. Para ang operation sa kumpanya diretso-diretso. Kay siguro ay mag-day off sa ako karong Tuesday kay birthday na ba sa akong sweetheart. Mo-day off siya. Pero niini karon dili ang ngayon ato nga atong supakon o atong lapason kay tungod alang kang hiyuba nga imong Dios ang ikapito nga adlaw, maong adlaw ipapahulay. Karon kini nga kalendar, kanang atong kalendar ang gigamit, ang atong modernong kalendaryo gipaila-ila ni atong October 1582 ni Papa Gregory the 13th. Ha? Ako na ni gisulti kagahapon. So kung tanaw na to, linyada gyud Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Nganong giunana man yung linya nga siya man ang naghimo sa kalendar, siya man ang nagbasa dito. Unya ang ilahang pagtulunan kung mayong ka nga papa sa Roma, Domingo ang adlaw nga ipapahulay. Pero mao lagi na gipula. Pero kung tan-aw nimo, wala mausab ang usa ka semana nga cycle kay kinahanglan mo tapos gyud sa ikapito. Mao na ikapito, mo usa ka adlaw nga ipapahulay kang hiyuba nga imong Dios. Kay nga naman si Pope Gregory gabasa sa Biblia. Mao na iyang gihimo. Karon, ang adlaw ipapahulay usa ka handumanan sa paglalang. Ang adlaw ang balaod sa Dios kinahanglan nga dili nato unsa man na
panamas-tamasan. Kana bot pasabot nga tamakan sa tao. Ang Isaiah 58 bersikulo 13 ug 14, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw ipapahulay, bot pasabot ayaw siya panamas-tamasi. Ang giingon sa balang kasulatan, muhunong ka sa imong trabaho, dili ka magtrabaho niya na, magsimba ka sa Ginoo. Pero kung panlitan, niadto ka dito, naghibo ka sa laing bulaton, kay nag-ingon man ang sugo sa Ginoo, dili ka magbuhat, mas kinuon sa bulaton, bisan na imong sulugon, nga laki, sulugon imong babae, bisan na imong mananap, bisan imong asno. Okay nga no, sagrado ka ng adlaw. Mo nagiyon ay kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa papahulay, but pasabot wala nimo pa namas-samasi, gikan sa pagbuhat sa imong kaugalingong kalipayan, sa akong adlaw nga balaan, o sa pagtawag sa adlaw nga ipapahulay nga usa ka kahimutan, o sa balaan ni Hioba nga halangdon, ikaw magakalipay sa imong kaugalingon kang Hioba. Nindot kayong gisulti sa Biblia, magakalipay di ita dinha kaniya. Pero kung atong panamas-tamasan iyang adlaw nga ipapahulay, dili ta makabaton og kalipay dinha kaniya. Maguol man siya. Maguol ang atong Dios. Kini gibasa na po nato ni gahapon, nga bisan sa bagong langit ug bagong yuta, humanagang gisunog, gihimo na sa Ginoo ang bagong langit ug bagong yuta. Ang tanang mga katawhan ug mahanabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa ug gikan sa usa ka adlaw ipapahulay hangtod sa usa sa ato pa kada adlaw ipapahulay na. Kada ikapito, ang tanang mga katawhan mangani aron sa pagsimba sa akong atubangan. So bisan pa man sa langit, mao na adlaw nga inugsimba. Sa bagong langit o bagong yuta, mao gihapon ang inugsimba. Kay Dios ang tag-iya niya na. Sa Old Testament, mao na Old Testament, 84 ka beses mabasa nato ang adlaw ipapahulay. Kumusta sa bagong nga tugon? New Testament. Sa New Testament 57 ka beses gisgutan. Mao na nga daghan kayo nga mga tupiko nga makita nato diha 141 ka mga bersikulo naghisgot og adlaw ipapahulay. Kay nga naman sagrado alang sa Dios. Busa ato makita nga adlaw ipapahulay sa kinatibukan sa Biblia. Gikan sa karaan hangtod sa bagong tugon. Karon adto ta sa kasuguan. Ang kasuguan nag-ingon hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan nini. Ibutang sa hunahuna kay ang pulong nag-ingon, ang kasuguan nag-ingon nga gisulat sa tudlo sa Ginoo, hinumduman mo. But pasbot ayaw kalimti. Kung ang tao wala nagbantay sa adlaw ipapahulay sa Dios, iyang gilimtan. Kay wala man mahinumdum. Mingon man ang Dios hinumdumi. Dili man pug ka makaingon sa tao nga hinumdumi kung wala nimo tagag instruction. Di ba? Moingon karon nga gihinumduman nimo unsa man? Katong akong giingon nimo ba? Unsa may giingon nimo nako? Dili mahinumduman kung wala kay giingon, pero kung moingon ka nga lakaw didto ingna si Manoy tuwa siya sa uma nga moanhi diri ingna nga ang baka dalon katong bayi kay naay mutakal. Naay laki diri nga gidala. Unsa ganitong akong giingon? Hinumdumi biya. Ingnon si Manoy nimo nga ang baka nga bayi dalon diri kay niya na diri ang laki. Kay diri na siya sakto ba? Takal ba? Murag baboy man na pang takal, no? Habal. Sakto ba? Dalon ang bayi kay habalan og laki. Mao na ambot na ko pasabot ingon ani. Makaingon ka sa usa ka tawo hinumdumi kung naay instruction. Dili ang kasuguan moingon lang hinumdumi kung walay previous nga sugilanon. Naa may previous di nga sugilanon. Unsa man ang previous nga sugilanon? Gihimo sa Dios ang langit ug ang yuta. Sa pagsugod sa kalibutan ba? Gihimo niya ug sa natapos sa Dios pagkay kapito siya may pahulay. Mao na sa kasuguan nga gisulat sa Dios, miingon siya to hinumdumi. Kay nga naman ang Dios ni pahulay na daan. Mao na sa bersikulo 11 nagingon, ang adlaw ipapahulay iya ni Hioba nga imong Dios. Kay naa nay previous nga sugilanon. Paghimo niya sa kalibutan. Karon, ang pipila ka mga tao nag-ingon, unsang kausaban ang nahimo sa adlaw nga imong gisimba ang Dios? Ang mahinungdanon mao nga higugmaon mo si Jesus, okay na na. Magwali ka mahitungod sa gugma ni Jesus, okay na na.
niya. Pwede ba nga ang tao makatuman bisan siya wala mahigugma? Usbon ako. Makatuman ba ang tao bisan dili siya naghahigugma? Ha? Dili. Tangan ta mo example. Nay bata. Dula siya Chinese garter. Ang mama nagprito man. Day, marika, palit itog mantika. Kay hurot na ang mantika. Niya ko'y gipirito dire. Unya rama kay ako na rabang ako ano mag-Chinese garter ko. Ako na muambak. Dali, masunog na ni. Dulay ng bata si mama. Bi. Kuha ko ta. Dagan din niyo sa oh, niya na. Mituman wala. Sunod, akong irison. Himo na. Maurag gihapon. Dula gihapon Chinese garter. Mingo na mama, day. Marika dire. Kay nagprito ko, nahurot na ang mantika. Mingo na bata. Kadiyat lang ha. Ako sumpalitan si mama. Ako na itong paniub to. Dagan niya mata. Be. Ano? Dagan niya siya. Ma, niya na ma, oh. Unsa pag-iisugo ni mo ma. Wala na. Okay, balik din siya. Ang duha mituman, di ba? Mituman ang duha. Oo, dili. Nahigugma ba ang duha? Ang Diyos ingon niya na, pwede ang tao mutuman nga walay gugma, pero ang Diyos mingon, higugma ako. Aron ka makatuman, aron ko mahimuot nimo. Nakaagi na maghigugma. O man siguro sa inyo ba, gibuyar inyong kaminyoon ba? Kausap pa? Muna nga importante kayo ang gugma. Mahitungod sa pagtuman, sa balaod sa Diyos, importante ang gugma. Daghan ang mga tao nga gusto nagatuman, pero walay gugma. Kaya nga wala mo sunod sa kinasing-kasing. Kung nahigugma ka mo kanako, inyong pagatumano ng akong sugo. Basta nga ba, nagtuman lang, pero walay gugma. Gusto sa Ginoo gugma, yun. Di ba? Sa panahon, bitaw nga mag-uulta mo, ampot ang Ginoo, tababi, Ginoo. Namati ba ang Ginoo na to? Kinahanglan ni gugma o na to? Ato naman ang gibasa na. Mahimo ba natong pasidunggan ang Diyos pinagi sa pagsupak kaniya? Matthew 15, versikulo 8-9, kining mga tawhanan ni nagpasidungog kanako pinagi sa ilang ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Oh? Nagapasidungog na daan sila sa Ginoo. Sa ato pag ginasimba nila ang Ginoo, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Nagasimba sila, pero miingon ang Diyos, kawang lang. Kining mga tawhanan na ginatawag yapon lang Diyos. Pero miingon lang ang Diyos, kawang. Nganong kawang man? Sanglit ilang gipanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao, dili man na ako mingon ang Dios. Inyo tuod ko nga gisampit. Pero ang ilang gitudlo dili na ako kaya ang akong adlaw, akong gibutang din ha. Ako'y nagpili niya na pare mura ba og birthday ba? Mausab ba di nato ang birthday? Mausab na to atong birthday dili. Dili, ang Dios mipili siyang adlaw, mao ni nga akong adlaw. Ayaw usba, ani dire. Pero nangita man ang uban nga tao, laing adlaw. So dili tanan ang nagaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Bisan pag Dios ang ilang gitawag, bisan pag Ginoo ang ilang gitawag, dili garanti ang Diyos, ang tao maluwas. Kaya nga naman, wala nagtuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. Ito lang nagalaktawan kay mubuo itong oras. Gibag-o ba? Gibag-o ba? O giusab ba sa Dios ang iyang balaang adlaw? Gihatagan ba sa Dios og otoridad ang simbahan sa pagbalhin sa iyang balaan nga adlaw? Atong tanawon. Ingon sa Malakias 3:6, kay ako si Hiyuba walay pagkabalhin. O di man gani mabalhin ang Dios. Unya nganong ibalhin man sa tao? Dili man mo ipabalhin sa Dios. Dili ko pagalapason ang tugon ni pagailisdan ang butang nga migula sa akong mga ngabil, di ba? Pag dito sa bukid sa Sinai, siya nagasulti pa lang, dili niya lapason. Iya pa yung gisulat sa papan nga bato.
Ya dili na nako usbon ang akong gisulti. Dili na to madakpan. Kay mauna gito ang akong pulong, dili ko pagalapason ang akong tugon. Oh. Hebrehanon 4:9, busa adunay nagpabilin nga usa ka adlaw nga ipapahulay alang sa katawhan sa Dios. Karon, ato na lang tawan. Wala ay otoridad ang simbahan sa pagbalhin sa iyang balaan nga adlaw. Karon, nag-ingon pa gyud nga ang langit o ang yuta mga hanaw apan ang akong pulong dili gayud mahanaw. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit ni usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Okay. Karon, kung gusto sa Dios nga atong bantayan ang adlaw nga Domingo kay daghan man ang bantay sa adlaw Domingo, sumala sa iyang pagkabanhaw kay mao man ni rason sa uban, adlaw gud siyang pagkabanhaw. Ang tao ra mo'y naghimo-humo, nagtumo-tumo, mao guning nabanhawan ni Ginoong Hesus. Pero kung naapay sugo, naagyod kana rason og ebidensya. Nganong ingon niya na, atong tan-awon, ni ay 8 ka mga teksto nga naghisgot nga ang Domingo o unang adlaw balaan ba. Timan niya ang adlaw ikapito gigahin sa Ginoo sagrado. Gigahin alang sarliyoso nga paggamit. Pero nganong tuwa naman sa Domingo ang mga katawhan? Niya karon ang mga 8 ka mga teksto nga naghisgot sa Domingo. Tagsa-tagsaon na to. Itandi na to ang King James Version og Maayong Balita Biblia. Mao na ni ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus og sa paghilabay na sa adlaw nga ipapahulay sa nagbanag-banag na nahaunang adlaw sa semana. Ang pulong sa King James nahaunang adlaw sa semana. Ang diri unya milabay ang adlaw ipapahulay sa pagkakadlawon sa adlaw Domingo. So ang adlaw Domingo mao na ang nahaunang adlaw sa semana. Mao na gibasihan ni Pope Gregory XIII sa paghimo sa kalendaryo. Mao niyang gibasihan nga gisimbahan pero dili na siya mao ang adlaw ipapahulay. Ang adlaw ipapahulay milabay na unya milabay ang adlaw ipapahulay. Unsa may nag-una sa Domingo? Sabado usa Domingo. Milabay na usa ang adlaw nga Domingo. So gingalag nahaunang adlaw sa semana. Mao na bitaw kung himo na tong ikapito ang tibuok kalibutan ukay. Kay kung Lunes ang nahaunang adlaw, Lunes si Kristo naman Hala, every time nga isibog nimo ang nahaunang adlaw, ibutan nimo Martes. Martes ang nahaunang adlaw, ay Martes po si Kristo naman Lima nga niya, masabot ang kalibog nun mga tao. So dili gid siya angay nga hilabtan nimo kay mao na gisulti sa pulong sa Biblia. Marcos ikaduha, Marcos 6:1-2. Nahaunang adlaw sa semana dinhi, Domingo sa buntag ang pagkasulti sa Maayong Balitang Biblia. Dire sa Marcos 6:9 og sa pagkabanhaw niya sa kadlawon sa nahaunang adlaw sa semana, ang diri human mabanhaw si Hesus sayo sa unang adlaw sa semana. Mamaor gyapon unang adlaw sa semana. Pero wala na naghisgot og pagsimba. Ang gisgotan na ngadto sila sa minteryo. So kana ding adlaw inung adto sa minteryo kay kinitanan pag minteryo man Lucas 24:1. Apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa semana sayo sa kadlawon sila nangadto sa lubnganan. Nangadto. Sayo kayo sa pagka-Domingo sa buntag, miadto sa lubnganan. Wala sila ni adtong simbahan, miadto sa lubnganan. Ikalima, sa nahaunang adlaw sa semana, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, sayo sa kadlawon, samtang ngitngit pa. Diri sayo sa buntag sa unang adlaw sa semana. Samtang ngitngit pa si Maria Magdalena miadto sa lubnganan. Mao gyapon. Naunang adlaw sa semana. Ang unang Domingo nga adlaw mo unang adlaw sa semana. Juan 20:19. Og sa pagkasawom-som na ni adtong adlaw, ang nahaunang adlaw sa semana samtang tinakpan ang mga pultahan, sa dapit din dito ang mga tinunan tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo, si Jesus mitungag mitindog silang taliwala og bingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Domingo na. Mayon silang nagtigo man sila, dili ang rason diri giyon nganong nanarangka sila niya nang nahaunang adlaw semana,
tinakpan ang mga pultahan dapit diin didto ang mga tinunan. Nagsimba ba? Tungod kay nahadlok, tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo. Nahadlok day sila, nago, babot pasabot. Mo ni pagka kilom-kilom na ni adtong adlaw, mo yung unang adlaw sa semana nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang mapultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Wala na rason nga nagsimba. Ang rason na narangkan, nahadlok man. Kay hinumdum bitaw ko sa usa ka kuan ka na bitang gukdon ka. Nay usa ka tao gigukod ba nga nagdalag sundang. Dagan siya, dagan. Pagliko niya, kita man siya pultahan nga abri. Tumami ko si kinainay kuan. Nay mo patay na ako. Dili sulod diri na. Pagsulod ana diri, igo gyud nga ni sirado ang pultahan. Kakita man ang tao nga nagukod nga mao pag sirado sa pultahan, nagdalag sundang. Tok-tok siya. Abri, abri! Ay, kung yung walay tao diha, kay kita na ako, abri ni kanina. Abri rin. Unsa may ato? Suko kayong tao nagdalag sundang. Asa, nakita ka nitong tao, nagdagan, yelo ang t-shirt niya. Unsa may imong isulti? Itugan mo, dili. Moingon ka niya diri sa kuwa, nanago diri. Itugan mo, dili. Itugan, dili. Dili. Ay, kung dili, ni mo itugan, mingon ang kasuguan, ayaw pamakak. Baka, kung ka. Kung imo pong itugan, tigbaso na to. Di ba? Mana nga, nanarang ka, nanirado, kay ito nahadlok, ingon na, naragod. Oo. Wa na ingon nga, nagsimba. Okay, padayon ta. Unang Korinto 16:1-2. Og may tungod sa amot ni atong mga sa mga balaan sumala sa akong gitugon ngadto sa mga iglesia sa Galacia, mausab kini ang inyong pagabuhaton sa nahaunang adlaw sa matag semana. Unsa man na? Ang matag usa ka ninyo kinahanglan magagahin og magtigom sumala sa iyang pag-uswag aron nga inikabot ko diha dili na kinahanglan himuon ang pag-amutay o mag-amot ay sila. Nga ihimong hinabang. Dili na ingon nga offering, amot, kasabot man taon say amot kung say offering, di ba? Lain ang amot, oy. Tanawon nato ning mayong balita Biblia. Mahitungod sa ihinabang o hinabang ang pag-ingon diri. Dito amot. Alang sa katawan sa Dios buhatan ninyo usab ninyo ang akong gipabuhat sa mga simbahan sa Galacia sa unang adlaw sa matag semana. Ang usag-usa kaninyo magagahin gayud og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam na inig-anha ko. So kana ihinabang, ang diri iamot. Kung tanaw nimo ang duha ka version, makita nimo unsay punto nganong gisulti na ni Pablo. Ikawalo, sa nahaunang adlaw sa semana, sa nagkatigom kami sa pagpikas-pikas sa tinapay. Oh, nagtigom sila oh. Ni si Pablo nagwali. Si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod adlaw, nagkigsultihay kanila og iyang gitaas ang iyang pulong hangtod sa tungang gabi. Kining ato dili pa ni tungang gabi. Pero yan, nagwali siya hangtod sa tungang gabi. Sa unang adlaw sa semana o Sabado sa gabi, unang adlaw sa semana pero Sabado sa gabi. Unsa ang adlaw ron karon? Unsa adlaw na to ron? Domingo ron ang atoa. Kanos ama usab ang atong adlaw? Inig alas 12:01. Lunes na. Pero sa Biblia, karon Lunes na ron. Pag salop sa adlaw, Lunes na. Inigtago sa adlaw gikan sa luyo sa bukid, Lunes na ron. Maupod ni unang adlaw sa semana pero Sabado na siya sa gabi. Dili na Domingo sa buntag, ha? Sabado na sa gabi. Nagtigom kami aron sa pag-ambit sa balaang panihapon sa Griego pa pagpikas-pikas sa pan. Og ang mga tao giwaliha di Pablo hangtod sa tungang gabi kay mugikan man siya pagkasunod adlaw. Unsa iyang buhaton in sunod adlaw? Mugikan siya. Unsa man ang pagikan sa una? Mulakaw, musakay taxi, musakay barko, musakay eroplano. Mulakaw. Sa ato pa wala si Pablo sa simbahan pagka Domingo na sa buntag. Kay gikan siya sa Troas niya nahigayuna nga iya tong gisulat, padulong siya sa Asos. Pila ka kilometro? 40 kilometros ang iyang gilakaw. Nganong niltuyo siyang paglakaw nga pwede man po na siya sakyon og bangka
gikan sa Troas padulong diri sa Assos. Pero wala siya misakay. Kay nasayod siya nga inigabot niya balik sa Jerusalem, dakpon siya, patyon na. Hebalo siya nga patyon na siya. Mao na nga mao ni ang giingon niya. Bersikulo 25. Og karon tan-awa akong hingbaluan nga kamong tanan nga gisuroy ko sa pagmantala sa gingharian sa Dios dili na makakita sa akong naong. Nganong dili na makita? Nasayod si Pablo nga gikan sa Jerusalem, dakpon siya, dalon siya sa Roma. Actually, ang iyang kamatayon, gilungguan siya dito ulo. Yung makatarungan no na, ang apostolis, gilungguan og ulo, tuwa dito sa Roma. Si Pedro, asa siya gi lansang nga baliktad. Sa Roma gihapon, kanang gingalag St. Peter's Square, St. Peter's Basilica, kana simbahan ba? Wala pa na kanang building nga simbahan. Isa sa mga bukid diha giugbok ang cross, pero patiwarik. Si Ginoong Hesus giugbok man. Ang kahoy dinha niya giisa siya dito gilansang. Aw gilansang siya daan sa kahoy din, gipatindog ang kahoy. Kang Pedro lain, gilansang siya daan, pero ang gilubong ang uluhan sa kahoy, gibaliktad siya. So ang ulo niya tuas ubos, ang tiil restas, kamot niya dito, gibaliktad siya. Kung siya pa ang una nga papa, anong gilansang man siya dito sa Roma? Pabaliktad. Wala magsugilon nga ang Domingo balaan o ang adlaw sa pagsimba. Wa gid mabasa na sa Biblia. Usara ka adlaw ang ginganlan sa Dios nga iyang giangkon nga kinahanglan balaanon. Okay. Ito naman nabasa nga. Ang Levitico 23:32, kini alang kaninyo mao ang adlaw nga igpapahulay sa balaan nga pahulay ug managpasakit kamo sa inyong kalag sa hapon sa ikasiyam ka adlaw sa bulan gikan mao na ni sa bulan man na nga paghisgot pero gikan sa hapon hangtod sa hapon magabantay kamo sa inyong adlaw igpapahulay. Mao na ang pagkabig sa inyo nga ubos ng mga lagad ng kami nig-sunset na niya sa Bernis, kinahanglan nga human na tanan ang mga bulhaton. Wala na yung maguna, hindi kabuntag, wala na yung magpamasayro, wala na. Mangandam na natanan, aron ini kaugma, musimba na. Mao na ang ingon nga magbantay kamo sa inyong adlaw nga igpapahulay. Gikan sa sunset, dahil hapon, moabot ang kabuntagon, padung sa sunset, mao na ang usa ka adlaw. Okay. Diin gikan ang pagbantay sa Domingo. Nganong daghan man nagbantay sa Domingo? Niya. Ang mga Ehiptohanon, Babylonia, Persyanhon, ug daghan pang karaan nga kultura nagsimba sa adlaw. Ang pangutana, asa man diyan Domingo? Adlaw man ni simba. Okay. Ang karaang Babylonia, ang adlaw gisimba gikan pa sa kanhiay nga panahon. Diyos na nila ang adlaw. Karon, wa may nagsimba ron og adlaw. Nabay nagsimba og adlaw? Okay, atong pamatudan ha. Basahan na ninyo. Okay, atong sibunohon. Unsay Bisaya sa sun? Unsay Bisaya sa sun? Adlaw. Unsay Bisaya sa day? Diretso ha og sulti. Ano ya? Gipahinungod ang adlaw nga pagsimba niya ng adlaw Sunday, adlaw sa adlaw, gipahinungod na sa adlaw. Wala to'y tao karon nga mga Kristiyanos nga gaatubang og adlaw nga nagasimba. Pero kay tungod sa panagtigom, adlaw sa adlaw ang gipasidunggan. Bible Encyclopedia page 561 ni John Eddy. Adlaw ipapahulay, usa ka Hebrewanong pulong nagpasabot pagpahulay. Ang Domingo, usa ka ngalan nga gihatag sa mga pagano ngadto sa unang adlaw sa semana. Tungod kay kini, mao ang adlaw diin sila nagsimba sa adlaw. Igo lang nagsunod kung unsay gibutang diha nga pangalan sa mga pagano. Unsay gisimba nila? Adlaw.
Ang mga tao karon, walang sila kahibalo nga gipahinungdan niya ang adlaw sa adlaw. Ang adlaw mao ang usa ka labaw nga Dios sa mga pagano. Busa ang iglesia, murag nag-ingon, hupti ka ng karaang pangalan. Niya ng paganong pangalan. Domingo, adlaw sa adlaw, o Sunday, day of the sun. Catholic World, page 809. Oh. Niya pa yun. Padayon sa Catholic World, 809. Kini, Domingo, magpabilin nga gihalad, gibalaan, og sa ingon nga paganong Domingo gipahinungod ngadto kang Balder, Dios nga adlaw, nahimo nga Kristohanong Domingo, sagrado ngadto kang Hesus. Kinsay nag-ingon? Catholic World nga libro. Dili Biblia. Dili Biblia. Gisulat ang tao. Tao nga ordinaryo nga tao, wala giingon nga bala ang tao sa Dios. Kaya nagsulat sa Biblia, mga balaang tao sa Dios. Mabasa ba nato sa Biblia nga naay mga tao nga nagsimbag adlaw niya? Ezekiel 8:16. Og iyang gidala ako ngadto sa sulod sa sawang sa balay sa ni Hioba, og aniya karon diha sa ganghaan sa templo ni Hioba, sa katungan sa alagyanan og sa halaran may haduol sa kaluhaan og 5. Pila na? Kaluhaan og 5. 25. Uban ang ilang buko-buko nga gipatalikod sa templo. Sa ato pa, kung kini ang simbahan, example, ang ilang buko-buko dito, ang gipatalikod sa templo ni Hioba. Ug ang ilang naong gipatubang sa silangan. Mauna din na mo silang ang adlaw. Og sila nagsimba sa adlaw nga nagatubang sa silangan. Nai-record ang Biblia. Gitalikdan nila ang simbahan. Dito sila sa adlaw. Nya pagguwa na sa adlaw, ilan na yung gisimba. Pila sila kabuok? 25. Karon, nalipay bang Diyos? Busay himuon ko usab ang kapungot. Ang akong mata dili magpagawas ni maluoy ako. Og bisan sila magatuaw sa akong mga igdulong og uban ang usa ka dakong tingog, bisan pa niana dili ako mamati kanila. Mo na giingon nga kawang lamang ilang pagsimba kanako. Ang Dios dili mamati. Kung magtigom ta nga gipa sidungog sa adlaw sa adlaw. Gipahinungod sa adlaw. Ang Diyos dili mamati. Faith of Our Fathers, page 561 ni Cardinal Gibbons. Mahimo nimong mabasa ang Biblia gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag ug dili nimo makita ang usa ka linya nga nagatugot sa pagkabalaan sa Domingo. Wala. Kay isa ra gyud ang giipili sa Dios nga balaan. Kay siya Dios nga balaan. Sa paghimo pa lang dandan sa kalibutan, iyahan ang gipili ang usa ka adlaw. Ang kasulatan nagpatuman sa reliyoso nga pagbantay sa Sabado. Wa na gilain. Ang rason nga kita adunay simba sa Domingo dili tungod kay ang Domingo mao ang ipapahulay. Sapagkat tinod ang Domingo dili ang ipapahulay. Ang Sabado mao ang kanunay nga adlaw nga ipapahulay. Walay sugo nga nausab sa adlaw nga ipapahulay ngadto sa Domingo. Ingon ni Mike Hayes. Wala gyud. Ang tao lang mo'y nagbutbut niya. Walay iglesia nga adunay otoridad sa pag-usab sa balaod sa Dios. Di man ang Dios gamahanan tuwa sa ibabaw sa langit. Ang tao niya diri sa yuta makasasala. Ngano nga ato man koreksyonan ang Dios nga makagagahom. Mo na mo pili ta. Sabado o Domingo. Kasuguan sa Dios, tradisyon sa tao. Minsan itong palabihon. Ato ang pagpili. Pero sa tinudanay, niingon si Pedro, kinahanglan mao'y among unahon pagsugot ang Diyos. Inay ang tao. Buhat 5:29. Sa ako nang gikaingon ganina, pwede ang tao makahimo sa pagtuman sa balaod nga walay gugma. Pero ang gipangita sa Dios,
gugma na. Kung nahigugma ka mo kanako, bantayin niyo ang akong sugot. No, nakanunay, akong ginabalik-balik. Na kining tuyo og tumong nining atong pagsibya diri. I-renew na to atong commitment. Ginoo, gusto ko nga mahigugma nimo. Tudlo ko pagsunod kanimo, O Dios. Walay lain nga ngalan ilalom sa langit nga makaluwas sa katawhan si Ginoong Hesus. Mao na nag-ingon siya kung nahigugma kamo kanako. Tuman ang akong sugo. Aron igbalik gani nako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Ba? Kinsang gusto maandam sa dili pa mo balik ang Ginoo? Nagampo kita. O Diyos nga labing balaan, ng tag-iya sa mga tag-usa ka kinabuhi. Dalaygon ka ikaw, O Diyos. Ug sa pagkamahinungdanon nimo nga bisan pa man sa pagsugod sa paghimo nimo sa kalibutan, ikaw nagahin ug usa ka pinasahing nga adlaw nga ikaw ang nagbuot niini. Ug iimbitar nimo kami nga mga katawhan nga mosulod ug mosubay niini. Apan o Diyos, sa amo karon nga kapanahonnan, naghinay-hinay og kalubad ang insakto nga pagtulunan gikan sa imong mga pulong ug tabangi kami nga mapasiguli. Nahaylayo kami o Diyos kay wala man kami gitudluan sa unang mga panahon. Apan karon nagpasalamat kami pinagi sa imong mga pulong kung unsa di ay pagkamahinungdanon ng imong adlaw nga imong gipili alang kanamo. Ikaw nagatan-aw sa trono sa langit ug nagtan-aw sa among mga pinuhatan diri sa kalibutan. Tabangi kami o Dios nga sa tibok namo unaw nagkasing-kasing, higugmaon ka namo una sa tanan kay dili man kami makaluwas sa among kaugalingon. Ikaw raman. Ug salamat o Dios nga imong gipasaylo ang among mga sala. Tabangi kami nga magbatinumanon kanimo hangtod sa adlaw nga ikaw mapadayag na aron inigbalik nimo maandam kami sa imong tubangan. Bulag-bulaga kami uban sa panalangin o grasya o pasayloa nga among mga sala. Among inigitugyan ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus sumadluwas. Amen. Mayong gabi, Israel. Ngayong gabi.